Hello guys, na ako'y gusto nga i-share sa inyo nga inyong ipangutana po sa inyong mga kaila ba. Pwede niyo magamit kung nakatambay mo, kung wala mong lingaw, para lang di mo layon ba. Naisitwasyon nga magukod ang kabayo, ang motor, ug ang kotse. Sa tulo, kung magukod ang kabayo, motor ug kotse, asa man ka? Kana mo na pangutana, asa man ka? Nya imong pangutan kutob sa kung kinsay na adiha. Tanan, imitudo ikaw unsa may imong asa man ka? Magukod ang kabayo, motor ug kotse. Kasi klase ang tubag ana guys. Naimingon nga sa motor ko kay kusog mo dagan. Ano nga tubag? Mayroon po sila nga sa kabayo kay kusog mo dagan kabayo. Naamon po mo pili og kotse kay dagko gud og ligid po ng kotse. Kusog po makina. Mao ginailang pilion. Pagutan po mo isa-isa gyud diha. Ayo sa ihatag ang tubag. Kung wala pa nakatubag ang uban. Napakute-cute ba? Pero ang nitan-awon mo guys, akong i-share sa inyo unsa gyud ang sakto nga tubag ana. Pero paki-like po na, paki-subscribe kung wala bago pa mo sa akong channel. Comment sa kung makalingaw ba ni. So kato, magukod ang kabayo, motor ug kotse, asa man ka? Ang sakto gid ana nga tubag guys. Kung magukod gani ang kabayo, motor ug kotse, asa ka? Siyempre, adto gyud ka sa kilid. Padapin yung kay sus. Mayroon man sila nga nadiri ko sa motor kay kusog mudagan. Bangga. Hit and run ba? Maura po sa kutsi, misa kusog ang makina. Dili kumukuan sa pili sa sakyanan. Amo lagi na ligsan. Lupad pa gani ug sa magan. Diri po sa kabayo, kusog bang pudagan kabayo pero lagi matamak-tamakan lagi ka. So mo to guys, ang tubag sa kung magukod ang kabayo, motor o kotse, asa ka adto gyud ka sa daplin. Kira mo to guys. Pwede na ninyo na i-share sa inyong mga amigo. Lingaw na mo ana. Salamat sa pagtanaw. Katura ha, paki-subscribe niya. Comment lang po kay para makatabang sa ako pag kuan po lain mga content. Salamat. Bye.